Si Fred Amora, nahibaw man mo, di gyud ta makaako nga mobiya sa atong mga senior citizens. Kay kita nahimo sad nga OSCA. Oh, nahimo kitang OSCA sa Gindulman. Ug gani di ko manghambog sa akong panahon. Dito na to nahatagan og dakong pagtagad ang mga senior citizens sa Gindulman, Bohol. Di ko manghambog, magpasalamat ko gani, no? Nga sa akong panahon, nga ako ang OSCA, nakapatukod kita sa bago air condition nga senior citizens building nga wa mahimo sa ubang mga OSCA head. So di kong kabiya, no? Di kong kabiya sa ato mga senior citizens sa Gindulman. So ako nanawagan, no? Nangita ko paagi nga makakuha ko sa cell number. Sa cell number ni Mayor Ben Balo. Astila, no? Well, hinauton ta nga sa laing pagi, no? Og dili pinaagi nako sa laing pagi makakita tagsulbad ni ani. Kay hangtod karon sa kanang giingon, abot na lang ang bulan sa Hulyo, wala pay OSCA nga nipuli ni Dr. Bonifacio Timbal. Kaya nag-expire naman ang iyang termino ni atong Hunyo City. So daghan, mga permahonon, mga dokumento sa buhatan nga napinding karon. Kay wa pa nakapili si Mayor Ben Balo kung kinsa ang ipuli. Ang problema sa kunang ingon, dunay gusto si Mayor Ben Balo nga ibutang sa maong buhatan apan wala didto sa mga pangalan nga gisumiti sa mga seniors. Sa tulo ka pangalan, wala maapil ang maong tao. Ang pangutana karon, kinsa may masunod ani? Ang pagbuot ba sa mayor or ipasubay sa proseso nga gilatid sa balaod alang sa pagpili niini? So, dako kayong hagit ni, no? Usa ni ka problema nga timbang-timbangon teli nato kay matud sa presidente mismo sa federasyon kapunungan sa tibok senior citizens sa Gindulman. Matud pa niya kung mahitabo nga ang balaod dili sundon unya ang magbuot na lang kung kinsa ibutang diya sa OSCA, ang mayor, makahimo unya kinig precedence. Precedence, in English na. Ay pasabot na, mahimo unya kining sumbanan. Sundugon usab sa ubang lungsod, diin ang katungod sa mga seniors nga mupili o kinsa magdumala kanila, ha? Mawagtan na. Ay pasabot na mga higala, ang balaod dili na masunod ug ang kagustuhan na sa mayor ang masunod. So muna dakong pangutana karon ug unsaon ni kay dunay baya poy punto ang federation, ang mga seniors kay naaman lagi nakabutang sa balaod special law talagsaong balaod nga alang lamang sa mga senior citizens nga ang pilion nga mahimong OSCA head gikan gayud sa mga nominasyon sa federasyon o kapunungan sa mga senior citizens. Dili ang mayor ang magpili, siya lamang ang maghimo sa appointment apan pagpili kung kinsa gikan kana sa tulo ka pangalan nga gihatag sa federation or organizations, association sa mga senior citizen. So anyway, no, ako nagaampo kanunay, karong adlaw gani mga higala, kaduha ko ni tawag ni Mayor Ben Balo. Well, tingali, busy, no? Busy kayo nga itong mayor, wala, mutubag ka na ko. Pero maningkamot gihapon ko. Aron, makatabang ko, mangitag pagi, unsaon pagsulbad, kining maong problema. No?
So, anyway, ug unsa man ugaling, at least, ako, no, ang akong gugma sa mga seniors, wa gyud nako pasagdi. Nangita kong paagi nga makatabang sa pugsulbad sa maong problema. Basta problema gani, muna kong ingon, problema, dili na to daganan, dili tabunan, pangitaan o kasulbaran.